Moadto ta karon sa the city of Majestic Waterfalls. Ug atong bisitahon ang nakatago nga falls sa Iligan City nga gitawag mismo nga Tinago Falls. So ato na pong tan-awon kung unsa katsada ang maong lugar. Taas kita og steps sa hagdanan nga atong naugan og sakaon pagmuli. So banimin ninyo, kita-kits. Another day to share a place, and from Cagayan de Oro mobiyahe na sadta og 100 plus kilometers for 2 to 3 hours paingon sa Tinago Falls. Time check 8:05. Hapit sa ta kadyot dire sa may upol na karinderya kay para mamahaw. Daggang kay mapilian ang mga pagkaon dire, makapit mo dire nga area. Mihunong ta diri sa may Timuga Atbang para magpalit og pagkaon para na among dalon dito sa among liguan sa Tinago Falls. So mo na ilang mga available nga mga pagkaon diri. Pwede ka magpasug ba? Sama ni. Ay mga uban nga mga seafoods. So makasigurado jud ka mga binabaligya diri ginaluto diri mga labas. Ang usa sa ang Iligan sa mga ganian para kumprahan og mga labas nga mga isda og mga seafood. So according sa itong mapa gikan sa highway, nasa around 12 minutes ra ang biyahe na to. Kanay kung semento tanan ang dalan. Og itihan naman kay first time ginako ni nga muan hidre. Dagan tao karon ingaron nga adlaw sa Tinago. Dili kayo? Muna daghan kayo. So andalan pasapaingon sa Tinago, pasaka gid siya. Mayo na lang ay semento na andalan. So dili ra kita maglisod pagsaka. And after a few minutes sa biyahe, nakaabot ra jud ta. Nakatago jud ay tungod sa tag-as nga mga kahoy sa lugar. Ug para makasulod ta, palit sa taog ticket. So makaabot ta diri sa Tinago na ay mga fee at kinahanglan natong nga bayaran. Natay ang entrance fee nila diri. Hidden deep within Iligan City lies one of the Mindanao's most beautiful natural treasures, ang Tinago Falls. Nakabot na kita sa Tinago Falls pang explore kung unsang nasa sulod. Gikan sa pulong Tinago nga nagpasabot og hidden in English, kani nga waterfall makita sa ubos na dapit sa lugar nga puno sa kakahuyan. Sa ubos ani munaog na ta og pila ka steps ani. Para madtuan nato ang maong falls, kinahanglan munaog usa kita og 368 kalakang sa hagdanan. So kung nakita ninyo si babawong dapit, grabe ka tuktok kung sa kaon na to. Di man siguro maklaro kay diya sa video. Pero kung naka sa personal gyud, grabe kataas. Makalula kay tanawon. Pero kita mamalaka kay natay magunitan. Grabe kini kataas, maong kinahanglan nga maginahinay sa pagnaog kay kun dili gamay sayop, ubos ka kuniton. Taysa, murag mingaw ra kayo ang kanta ni Aljor. Ug nakit-an ra gid nato ang gatago-tago nga falls sa lugar. Nahago man sa pagnaog, pero gibungad sa ato ang kaaneg sa ubos na dapit. Pagka-lovely. Katong wala makita nato ang mala capsule sa Dragon Ball nga cottage diri. Nangaraan na gid siya kay gipang lumot na tungod sa siga basa. Jacket. Sa mga dili ka malumulangoy, dili ra mo mabalaka kay available sa ilaha ang life vest nga rental for only 30 pesos. Para kung biyaan manggani kaniya,
makasurvive ra ka. Ilahang ginapahigayon diri ang pagsakay sa bamboo o ginatawag na bamboo rafting paingon sa falls. Bamboo raft, O pila? 100 pesos. Ano ni 100? Pila ka Paingon na dito sir, sangko mo dito nagabaka sa tubig. pila ka minuto? Kamu, depende nyo dito. Dugay mo dito, ano? Usog nga mahuman. 100 per head. Birahon kini sa kapitan paingon dito sa tungod mismo sa tagak sa tubig. Sa katong gusto mo experience ani, available kini for 100 pesos per person ug matod pa unlimited kini hangtod ka mapulan. O para sa mga tipid sama namo, 20 pesos ra per person okay na. Sakay lang ka sa bamboo raft wal katanaw si kapitan. Smile gamay, dayon selfie, solve na. Tinago Falls is geographically located between Iligan City and the municipality of Linamon, Lanao del Norte. Duha ni ka entrance dire. So kung moani ta dire, duha ka dalan ng atong pilian nga agian, ang Buroon Road nga mas duol gamay kung gikan ka og Cagayan de Oro, og ang Linamon Road sa pikas sa dapit. Did you know nga ang Tinago Falls kay usa sa pinaka-iconic nga natural attraction sa Iligan City? Mao bitaw nga gitawag ni siya nga the City of Majestic Waterfalls. And it stands at an impressive height of around 240 feet. O nang grabe gyud ka majestic tanawon in person. Og aside sa beauty nga kahatag sa mga falls, ang Tinago Falls is part of the Agus River system in Mindanao. From its main source, Lake Lanao, that powers up several hydroelectric plants sa region. Meaning, katabang siya sa paghatag kuryente sa mga balay o establishments. So next time mo visit mo sa Iligan, ayaw gyud kalimti ang Tinago Falls. The best kanya ni Andre para kami may. Ubal ta tong amigo. Not just beautiful, but also full of natural power and history. Grabe kasada Falls dire. Mani ang one of the best pang-unwind nato from a stressful week. Diba? Kato mga diri kabalo-bulangoy, pwede kayo diri. Maski lawom diri nga area, natay available nga life jacket. Para niyo, kabalo taglangoy pero nagamit lang gyapon tag life jacket para kita ka fuyon og langoy-langoy. Makatambay ta diri sa tubig. Tada kayo malibang diri. Say nga naman. Maano diri sa na, may luwan na diri sa mong lubot. Oh! Nasukoy! Taga diri ni guys! Okay, tower to. A, B, B, A. Kita maghaba guys kay naay natulog nga tagadiliin mo nato diri. Nabulog yapon ni siya nga may magpakatao-tao. Ang suot ni siya og Wala. Limot mo ko. Limot ko diri. Sitaw ka diri. Life jacket. Life vest. Gabay mo himo isang tao gasuot ka ng life vest. Ano guys? Mura siya kungo. Pero tao kaya mo ng purma niya. Oh. Tulog kini siya og adlawan.